So hello guys, for today's video is padong mi ani sa prosesyon sa Fuente kay padong na daw motuyok dito sa Santo Niño. And daghan na sad nga kasabay na along the way and daghan na sad kaayong mga baligya dito nga headdress pero unya may mamalitan na. And sa kilid-kilid di sad mo gutomon kay daghan kaayong mga street food, mga fishbowl o bisag unsa pa na siya. And kanina abot na may sa Fuente Circle and na ay nag-interview diri sa kilid. So ayun, nagiagi lang mi ng pedestrian lane, video. So ayun, siya sa ako yung nag-video. And tapos, syempre ako na pod sunod. So ako na pod, nakalimot ko, nagbitbit di ko bag ani. Kiwaha sa bagoy. So ayun, na diri sa kilid na curious ko kay naay gi-interview niya ni Hilakman. So di ko familiar na. So, ikaw rasad miniagi niya, nilakaw na. And daghan na sad kaayog tao jud padung na sa procession kay dool na jud daw sa Santo Niño. And ayun, kita kog balon. Dinhi naa na mi sa Robinson, so nagpadaplin mi kay perting inita jud. And ayun, waiting na mi. So, taod-taod ani mulahos na mi dito sa Jones kay niagi na si Senyor Santo Niño. So timing jud kayo pag didto na mo no. So di na mi kasabayan na duol kay daghan na kaayog tao. So nisabay mi na ami diri sa at mga dalan. So ayun si Santo Niño. And after ni agi ni Santo Niño is nisunod na sad mi pero na pa mi sa kilid. Unya na mi mo sabay sa procession if dili na kaayo siya perting huutan. Kay kana ayun naka-insert na mi. So ayun isabay na mi and so kani nagpadaplin sa ko kay perting daghan jud kay tawo. So mao ni daghan kay tawo at bang sa Unitap. I mean, daan na pa yung sa Unitap. Kulo na ni sila. So, padong na ni siya sa Santo Niño. So mao to gabi na after ato kay gibaklay naman namo gikan Santo Niño padong Fuente kay way sakyanan. So giuhaw may palit ng juice. And naa may pag games dito si Move It, like i-open nimo imong Move It up tapos i-search nimo sa map ang plaza. Dili day plaza o Fuente di ay. Kaya naman Miss Fuente. So nagbunot-bunot. And ang pilian na is paypay, bag o bucket hat. So among nakuha is bucket hat. Nga nay logo na Move It. So ayun. Thank you kay ate girl. Then lipay kay sa bucket hat. Then ay nagpa-bubble sa luyo and syempre mag-video sa tabi. Smile. Video day. So ayun na sa Grab. Syempre mo ko Grab nga apoy. Bunot-bunot na sad ni. Kaso paypay mo nakuha pero may galing perting inita to so na timingan. And naiban diri nga o Caraga. So manaman wala mi kaabot. So mana sila kanta. Then naasa dito sa Fuente ang Bingo Plus. And not sure kung saan diri pero sayo-sayo mga dancers daw sa Bingo Plus. And syempre mag-video mi. Then after so naani siya mag-play. So after na ato mig vibo kay na ay fireworks display. So mao ni siya.